check. Sound check. Hey. Check. Sound check. Hey, check. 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 Hey, check. Seven. Check. Seven. Check. Shalom o mayong nga patalinghog na usab sa mga suki nga tigpaminaw nining maong programa dinhi sa kanginan, ang balik sa kamatuoran. Mayong usab mayong nga paglantaw sa ato mga Facebook viewers. Siya mang yawi makapanalangin kaninyong tanan. Kini na usab ang inyuhang alagad sa kahanginan, si Elder Mike Montilla, makig-uban kaninyo sulod sa usa katakna atong paghisgutan ang ato ang gitun-an sa nilabay nga pagtuon mga igsoon. Atong ipadayon may tungod sa topiko nga giuluhan og who is Iran in the end times prophecy. So muna ato ang ipadayon pagtuon mga higala og igsoon. May usab na kitay pagatubagon karon nga pangutana nga gikan sa ato ang suki nga tigpaminaw sa ato ang radio broadcast nga ato ang ipabati matag Domingo alas 2 ngadto sa alas 3 ang takna sa kahaponon dito sa lungsod sa Pamplona. Unya ato ang hatagan og pagtagad kining duha ka mga pangutana nga gipadangat sa ato ang suki nga tigpaminaw na nangita usab og katin-awan o nagapadayon sa pagtungkad sa kamatuoran. Kung doon na usab mo yung mga pangutana, pwede kayo mo nga mo chat or i-comment or ipa-greet ba ang inyuhang tagsa-tagsa ka mga kaugalingon. Pwede kayo just write your comment on the comment section para ato usab nga mabasa ang shalom ato ang ipaabot sa tagsa nga naga patalinghog o naga lantaw karon sa ato ang live sa Facebook mga higala o igsoon. Unya ato ang gikalipay na usab ang panahon nga gihatag sa ato ang langit nga amahan nga mao si Abayawe nga pahiluna na usab kanato nining takda karon sa gabion sa pagsugat ato sa adlaw sa Sabat nga nakadangop kita diya kaniya pinaagi sa pagtuon na usab sa iyang mga pulong. O gato ang sugdan kining mao nga programa mga higala o igsoon pinaagi sa usa ka pag-ampo pagdapit sa abalaan nga presensya ni Amahang Yahweh. Labing balaan o dalaygo namo nga amahan tagya ikaw sa mua nga kinabuhi. Ikaw ang angayan nga pagadaygon. Angayan ka sa tanan nga mga himaya nining takna karon na diin anya na usab kami nagadangop diya kanimo o nagapangayo sa imuhang guidance sa among pagtuon sa imuhang mga balaan nga mga pulong. Ablihi ang amuang mga hunahuna, ang among mga kasing-kasing nga patalinghog sa imuhang mga pulong ug magatuon. Hinautunta nga imuhang langit nga kaalam imo gayud nga ibubo sa matag usa nga nagapatalinghog ug kanako nga naga mensahe ang Amahang Yahweh aron amo gayud nga hangpan ang imuha gayud nga mga kabubuton hilabi na sa pagtungkad namo sa imuhang mga balaan nga mga pulong. Dalaygon ka sa walay katapusan nga nagahatag kanamo og maayo nga mga panglawas, maayo nga panghunahuna, kalinaw ang Amahang Yahweh, protection nga imong gipaabot kanamo nga sa nilabay nga mga inadlaw imo gid kay giubanan sa tanan namo nga mga buluhaton. Busa takos ka nga pagadaygon sa tibok namo karon nga kinabuhi ug amo ang ginatugyan diya kanimo nga hatagan nimo kami sa kalinaw sa pag-alaga diya kanimo Amahang Yahweh. Panalangin ni usab ang mga
nagapatalinghog ug naga-view karon, imuhang shalom usab, imuhang guidance, imuhang panalangin usab ipaabot ngadto kanila. Himuon nimo ang matag usa ka namo nga labing andam sa pag tuon sa imuhang mga balaan nga pulong nining takna karon. Aron gayod nga amo gayod nga makita ang imuhang presensya ang mahang Yahweh ug amo gini nga ma-feel sa atong mga kinabuhi nga ikaw nagaatiman gayud kanamo hilabi na sa imong pagtuo. Hangtod dining mga takna karon nagapadayon kami sa pag-alagad o sa paghimaya diha kanin. Kining tanan among ginapangayo o ginapasalamatan ang tanan nga tubag sa among pag-ampo uban sa kapasayloan sa among mga sala diha sa ngalan sa kaluwasan sa ngalan ni Rabbi Yeshua HaMashiach. Amen. Hallelujah. So ato ang ipaabot ato ang mga mainiton nga mga pangumusta sa atong mga kaigsuonan nga patalinghog usab dining atong radio broadcast gikan sa lungsod sa Sibulan. Sila ni Igsoon Anita Bulhano nga pangumusta dia sister ni Igsoon Samson Alagos ban sa iyang kapigas sa iyang kinabuhi. Usab atong ipabot atong mga pangamusta nila ni Igsoon Valiega, no, na Brother Benjamin Valiega diya sa lungsod sa Sibulan. May usab ato ang Kuhilit diya, Kuhilit Wilson 5 nga nausab diya karon sa kasamtangan sa lungsod sa Sibulan uban sa iyang pamilya, Sister Elsa 5. Usab sa iyang anak, Sister Irene 5 ug sa iyang apo. Kaninyong tanan mga igsoon, kumusta ug maayong paminaw. Ingon usab sa itong mga Facebook viewers, si Igsoon Israel Blaso Rubio. Shalom Elder. Shalom Igsoon. Siya mang Yahweh magapanalangin diha usab kanimo. O sa tanan, no, nga nagasunod nining mga programa, ang mga suki nato nga tigpaminaw sa ato ang radio broadcast atong ipaabot usab ato mga pangumusta diya nila ni Igsoon Jandin Academia sa lungsod sa Manhuyod. Wala pa gyud mi naka hatag og panahon, brother, nga makabisita kami diha, no, tungod sa kabisi gyud pod sa amuang schedule ato ang kaning kamutan, no, nga makalahos gyud mi diha sa inyohang panimalay nga makit-anay kita sa nawong nga ato ang madayi gayud sa imahang Yahweh uban sa imong pamilya diha. Ingon usab ato ang mga pangumusta sa itong mga kaigsuonan diha sa Busay Eda, ang Monsida family, ang Paglinawan family, De La Cruz family, Manasio family. Kumusta o maayo nga pagpaminaw ninyo diha tanan mga igsoon. Natunta nga si Mang Yahweh magauban kanato sa atong pagpadayon sa atong pag-alaga diha kaniya. Mayunusab atong mga kaigsuonan sa Kalamtukan Eda, headed by our deacon diha, may maptikon usab nga deacon si Deacon Lambert Balderin. Kumusta o maayo nga pagpatalinghog o paglantaw nining ato ang programa sa kahanginan. O dili kita maglangan mga igsoon ato ang hatagan o pagtubag ining usa ka pangutana nga gipadangat sa ato ang suki nga tigpaminaw gikan sa lungsod sa Pamplona. Ato ang hatagan og pagdagad kini iyang pangutana nga gipadangat kanato. Matod pa niya unang pangutana, ningon siya, Brad, ask lang ko kung unsay inyong stand about Exodus 16:23. Angay ba jud ni nga sundon karon? So muni siya atong unang nga pangutana nga atong hatagan patagad atong usbon. Brad, ask lang ko kung unsay inyong stand about Exodus 16:23. Angay ba jud ni nga sundon karon? So sa dili pa ta muhatag og pagtubag niini ato usa nga basahon
ang Exodus, mga higala ug igsoon, chapter 16, verse 23. Sa dili pa kita muhatag og pagtubag niini, mga higala ug igsoon. Sumala pa dinhi niingon ang pulong sa Exodus kapitulo 16 bersikulo 23. Naingon sa dinhi, ug siya miingon kanila, kini mao ang giingon ni Yahweh, ugma mao ang balaan nga pagpahulay. Ang adlaw igpapahulay ngadto kang Yahweh. Pagalutuon ninyo, ang pagalutuon ninyo, lutua ninyo kini, ug ang pagalungagon ninyo, lungagon ninyo karon. Ug ang tanan nga makapin kaninyo, tipigan ninyo hangtod ugma sa buntag. So unsa may ipalungag dinhi mga higala og iso, unsa man ang ipaluto, ato ang makita nga diha sa verse 16, ang katawhang Israel gitugot gisugo ni amahang Yahweh mahitungod sa pagpamunit og usa ka matag tawo, gitugutan sa pagpamunit og usa ka omer. Sa kada tawo mamunit og usa ka omer nga mana. Ang omer, mga higala ug igsoon, usa ni sa kataksanan nga sa ato aron sa may common nato nga taksanan, gantangan or sa to dili na makairon uso ang gantangan, kung ano lang na karon mga sinako naman, no, sinako. Ang taksanan sa una, usa ka omer ang tawo mamunit, unya sumala sa gidaghanon sa inyong mga tawo, magakuha kamo nini ang tasatagsa alang kanila nga tuwa sa iyang balong-balong. So ang katawhan matag tawo magapamunit og usa ka omer. Sa to papunon nila tong usa ka omer sa liso nga gitawag to sa mga Israelitas og mana, mga higala og igsoon. Unya ang mga anak sa Israel sa verse 17 nagbuhat sa ingon, ug na nagpamupho sila ang uban daghan ug ang uban diriyot ra. Ug sa diha nga kini gitakos nila sa omer, wala kumapin ang sa nakatigom ug daghan, wala usab magkulang ang sa nakatigom ug jutay, ang tasatagsa nagtigom sumala sa makaon niya. Unya sa verse 19, si Mose niingon kanila, walay bisan kinsa nga magasalin ni ana hangtod ugma sa buntag. Sa verse 20, apan sila wala managtuman kang Mose, kundili nga ang uban na nagsalin ni ana hangtod sa pagkabuntag, ug kini giulod ug nadunot ug nasuko si Mose kanila. So wala namati ang katawhang Israel busa napungod si Mose. Ug natod pa din sa 21, ug nga nagpamukpo sila ni ana matag buntag, ang tasatag sa katawo sumala sa iyang makaon. Ug sa pag-init na sa adlaw, muinit na ang adlaw, matunaw ra kini. Unya sa 22 ningon siya dia og nahitabo nga sa ikaunom ka adlaw managpamukpo sila sa pilo sa gidaghanon sa tinapay. Duruha ka omer alang sa tasatagsa, ug ang tanan nga mga pangulo sa katilingban nangadto ug na nagsugilon kang Mose. Nga sa ato pa mga higala ug igsoon, pagka ikaunom ka adlaw, ang ilang puniton dublihon. Ang usa ka omer himuon nila duha ka omer, kay isalin nila kana pagkaugma sa adlaw igpapahulay. Kay ang instruction sa maong adlaw, sa adlaw ng pahulay, walay makaplagan nga mana ang mga Israelitas. Sa 25, og mingon si Mose, kan-an ninyo kana karon, kay karon mao ang adlaw nga igpapahulay nga tukang Yahweh, karon dili ka mo makakaplag ni ana sa kapatagan. Nga sa ato pa, pagka adlaw nga igpapahulay, dili sila makakaplag. Mao'y hinungdan nga sa verse 23,
ang ilahang makaplagan anang adlaw sa ikaunom ka adlaw kinahanglan ilang pagalutuon ug walay ilahang buhaton kundi anang adlaw mao gyud ang pagpahulay wala man to mo ulan nga mana wala to sila luto walay pagluto ato kay mga anang adlaw sa Biyernes nang pagpangandam dubli man kunya kadtong ilang napunit anang adlaw mga higala ug igsoon kinahanglan ila gyud tong lutuon kadtong ilahang na napunit mga higala ug igsoon dili to pwede ipaluto pagkaugma sa unsa nga rason sa atong makita dinhi kalabanan sa mga conservative or katong mga gitawag og mga naay mga grupo manggod sa mga tao nga dili gyud pwede magluto sa adlaw nga Sabado. Naay mga membro ana sa SDA. Murag kining ato ang nagpadangat nining mga pangutana usa ka SDA. Naay mga membro o naay uban nga mga grupo sa SDA nga gidili gyud ang pagluto nila sa adlaw ipapahulay. Sumala nining maong teksto. Atong tungkaron mga higala ug igsoon. Kung ngano man na ipaluto man anang adlaw. Ngano man ipaluto man ug dili man ni ipaluto anang adlaw pahulay. Atong bantayan nga pagka adlaw pahulay sumala sa verse 25 walay mo ulan nga mana. Ang pag-ulan mo mahitabo lamang kutob ra sa ikaunom nga adlaw. Ug katong ilang mapunit sa ikaunom nga adlaw mga higala ug igsoon mo to ilang lutuon. Ilag itong lutuon dayon. Ug katong ilang maluto anang higayuna dili to siya oloron o dili to siya kani ang madunot dili madunot ug wala pay ulod nga muduol mga higala ug igsoon. Whereas kung another day, for example, mupunit sila og aduha ka umer ni anang dili pagpangandam dili ikaunom nga adlaw mupunit abi sila sa naa sa ikaupat ang mahitabo anang higayuna mga higala og igsoon madunot ug mabaho kadtong ilang puniton pero sa ikaunom nga adlaw dili mabaho dili siya madunot mga higala og igsoon so kana siya in preparation for the Sabbath nga dili pwede nila paugman kundi lutuon ngano man nga kinahanglan magyud na lutuon tungod kay anang makita nimo sa verse 21 mga higala igsoon kining maong gipamunit nila sa diha nga ilaha kining matigom nga dili pa nila ni ma-prepare anang higayuna mga higala ug igsoon usa may mahitabo pag init na sa adlaw matunaw ang maong mga mana matunaw so kinahanglan nga pagpamunit nila ila day ning i-prepare ina dili basta-basta ang preparation ani mga igsoon dili basta-basta laborious kayo ang pag-prepare niining maong mana imo ni siyang makita diha sa Numeros 11 mga igsoon bersikulo 7 ngadto sa 8 mun ani kaliboryos ang kiniang mana no ilahang ginahimo mga igsoon dili nila ni makaon dayon diha pag ulan dili nila makaon diha dayon si ila pa ning i-prepare so usa man ang proseso nini sa kapitulo 11 mga bersikulo 7 ngadto sa 8 diha sa Numeros nag-ingon siya ug ang mana ingon sa liso sa kulatro ug ang iyang hulagway ingon sa hulagway sa dilyo ang katawhan na nagbulag-bulag ug na nagpamunit niini ug ginagaling nila kini sa mga galingan kung ginalubok nila kini sa mga lusong o ginaluto nila kini sa mga kulon ug na nagbuhat sila gikan niini ug mga tinapay ug ang lami niini ingon sa lami sa lana nga bag-o
So usa ka laborious kayo ang ilang paghimuon pag-prepare ni ining maong mana. Galingon nila ipulverize pa hantod nga mahimo siya usa ka harina mga igsuon. Unya sa diha nga mahimo na siyang usa ka harina, usa pa nila ni himuon og tinapay. Nga sa ato pa dili ni diha dayon. So katong ilang puniton anang ikaunom nga adlaw kinahanglan i-prepare dayon to nila para pagkaon. Kaya nga naman sa rason nga pag-abot na sa kainit sa adlaw mawala man to. Mawala matunaw man to. So kinahanglan i-prepare gud na sa pagkaon. Ug katong ilang gi-prepare nga pagkaon bisan tuod og naandam na nila og luto anang Bernes pagkaugma dili to siya oloron. Muna sa mahitabo nganong nga ipa-prepare siya daan tungod kay laborious man na kayo ang paghimo. So kinahanglan sa dili pa to nila makuan kani ang maabot ang dili pa moabot ang kainiton sa adlaw i-record ato para mumutunaw sa mana mahitabo ang kinahanglan mapigis na to nila, kinahanglan maluto na to nila dayon kay sumala sa ay amuang lantawon ang 16 sigara isod ato ang balikan na simot 16 diya sa maong kapitulo 16 sa simot 21 sa pag-abot na sa init sa adlaw matunaw man ni. So gikinahanglan sa dili pa matunaw ila na tong lutuon. So mo na giingon diha nga ang inyong pagalutuon karon sa verse 23, ang inyong pagalutuon karon pagalutuan ninyo ang inyong pagalutuon ugma pagalutuon karon ang inyong igatak ang ugma kinahanglan igatak ang ni karon kay nganuman kay kung dili ni sa itak ang mga higala og isuon kung liso pagyapon ni siya inigabot na sa kainit sa kaadlaw matunaw man ni. So muna hinungdan nga sa panahon nga sa Bernes pa lang ikaunom pa lang adlaw sa maong simana kinahanglan maluto na nila para nga ma-preserve nga dili to matunaw mga higala og isuon. Wala na nagpasabot nga gidid-an ang paglungag sa adlaw nga Sabado. Wala na nagpasabot mga higala og isuon. Wala gyud na nagpasabot nga ang katawhan gidid-an sa paglungag sa adlaw nga Sabado. Kung imuhang naay mga kuandiha, naay mga kani ang teksto diya sa kasulatan nga nag-iskot nga dili ko ka maghaling, dili pwede maghaling. Ato ning tun-an mga higala og isuon. Naa diha sa simot kon Exodo chapter 35 verse 3. Muna siya ilagya po nagisaligan. Simot kon Exodo 35 versikulo 3. Kamo dili magahaling og kalayo sa tanan ninyo nga mga puloy-anan. Ay mga higala og isuon matud pa dinhi. Kamo dili magahaling og kalayo sa tanan ninyo nga mga puloy-anan sa adlaw nga ipapahulay. Nga natawa paglungag yun ni siya kay dili pwede maghaling bisan paghaling nya kay ang paglungag maghaling man ta ana og kalayo. So sa to pa dili ta pwedeng nga mo lungag niini. So munay kani ang perspective sa uban nga makabasa niini mga igsuon. Muna nga ilahad ang interpret nga di kita kahaling, di kita pwede nga maglungag og Sabado kay sumala pa nining maong simot dili ta pwede makahaling bisan sa paghaling dili pwede. Ang ato ni siyang lantawon mga igsuon. Sa Jewish perspective, kun imo ni siyang lantawon mga igsuon. Medyo bisan gani ang mga Hudyo na bahin, naay mga Hudyo nga to mga Pariseo grabe ka stricto, dili gi sila pwede makaluto, pwede makalungag. Pero naay mga bahin na uban nga nagpresa mga apostoles kato mga sumusunod kang Yesua nga sa ilang pagprepara sa ilang pagkaon padayon na sila nganuman kay naay sa Jewish nga perspective mga igsoon gitawag nila ni og kining pagdili sa paghaling sa adlaw ng pahulay gitawag nila ni og milaka. Unsa man milaka sa Jewish nga perspective mga igsoon? Kining milaka matud pa dinhi ningon
It is the prohibition against kindling fire in understood as a restriction on activities that are considered to be creative or involved in a productive work, not simply an act of having a fire for warmth or of light. Ato usbon, nga siya din unsa man kini ang gitawag og milaka sa Jewish nga perspective mga igsoon. The prohibition against kindling fire, ang pagdili sa paghaling og kalayo, is understood as a restriction on activities that are considered to be creative or involved in productive work. So ang gidili lang di ay dinhi mga igsoon nga paghaling og kalayo, ang hatagan and og restrictions negosyo na kay negosyo, for example nga kanimo og luto imuhang gi baligya, so mo na siya gitawag og milaka sa Hebro mga igsoon. Munay gidili dire productive katong paghaling og kalayo nga nag-involve og creative and productive work. Kining ato ang paghaling, kining atong paglungag sa adlaw ng pahulay, dili man na productive atong purpose. Pagkaon man na, necessity man na, kay humanitarian kan man na siya kani ang reason nga kinahanglan man ta mo kaon mga igsuon. So kinahanglan gutang mo lungag, kinahanglan gutang mo luto. Wala na siya labot igsuon diha sa maong teksto nga di ta pwede mo haling. Wala na siya labot. Ang gihisgutan na diya kato mga naghisgot og productive work unsa man. Sa una ang mga Israelitas sa diha kanang maghimo sila og balay, for example sa ilahang tent, silang balong-balong, magkinahanglan gyud ni sila og paghaling sa kalayo nga naman kana ilang mga bricks usa may ilang ipagahi ana kalayo man na maghaling gyud na sila og kalayo kanang paggahi sila ang mga bricks kanang panahon sa tugnaw sa kagabion diya sa kanang tugnaw na gyud kayo unsa may ilahang ipainit sa ilahang lawas, maghaling man na sila og kalayo, magpaduol man na sa kalayo mga igsoon. So kana siya nga mga kanang pag example maghimo pagpagahi sila sa bricks kay ilahang ibaligya or sa uba itukod nila og sa ilang balay, mo na gihisgutan nga dili pwedeng mo himo niya na gitawag na siya og milaka sa Hebro. Munay gi-avoid mo na gihatagan og restrictions nga dili ka pwede ana for productive work purposes. Pero nga ato ang paghimo sa ingon isip mga magsisimba ni Amhang Yahweh, ang ato ang gihimo ni igsoon dili man ni pang negosyo. Wala man ta naghimo maghalin ta kalay maglungag ta kay atong inegosyo. Ang ato ang gihimo diha ang ato ang hatagan og kini ang gitawag og satisfaction ang ato ang panginahanglan usab sa atong lawas. Hisama sa mga panghitabo nang tawara bagod ang nahitabo sa pag-abot na ni Yahshua. Unsa may imuhang hulagway dinhi sa Matitya 12 mga igsoon. Mateo 12 mga bersikulo 1 ngadto sa 8. Ningon siya dinhi. Mateo 12 1 ngadto sa 8. Usa na kaadlong ipahulay, si Yahshua naglakaw agi sa kaumahan, ug ang iyang mga tinun-an gipanggutom, ug sila misugod pagpangutlo og mga uhay ug nangaon. Apan ang mga Pariseo sa pagkakita nila niini miingon kaniya, tan-awa ra, ang imong mga tinun-an nagahimo sa pagsupak nga pagabuhaton sulod sa adlaw ipapahulay. So sa diha nakit-an nila ang mga tinun-an ni Yahshua nga nangutlo sa mga uhay gisaway sa mga Pariseo. Muning mga Pariseo katong grabe ka metikuloso mahitungod ining maong balaod. Kanila mitubag siya nga nagaingon, wala ba kamo makabasa mahitungod sa gibuhat ni David sa diha nga siya ug ang iyang mga kauban gigutom nga misulod siya sa balay ni Yahweh ug mikaon sa mga tinapay
nga binutang sa tubangan sa Elohim nga supak man unta sa kasuguan ang pagkaon ini ug sa iyang mga kauban gawas sa mga saserdote lamang. So naay usa ka sugo nga gidili gud ang pagkaon sa maong tinapay dito sulod sa templo ni bisan kinsa nga tawo gawas lamang sa saserdote. Pero sa diha nga si David mga higalaw iso ang gigutom nikaon siya gipaka kana ang nakasala ba si David? Wala sa gipaka kan ato gipaka sala atong higayuna. Ningon siya din sa 5. Ug wala ba dinyo hibasahi sa Torah nga sa adlaw ipahulay ang mga saserdote sulod sa templo nakalapas sa adlaw ipapahulay apan nga wala sila niini pakasada. So bisan gani ang mga saserdote matud pa nakalapas sila sa adlaw ipahulay pero wala sila pakasada sa unsa nga paagi kanang paghalad-halad kanang pag-ihaw og mga baka kanang pag-ihaw og mga karniro pag-ihaw og mga kanding usa ka na kabugat nga bulhaton sa mga saserdote pero gipakasala ba sila anang higayuna wala mga igsoon tungod kay ang purpose na ini dili sa kaugalingon nga katuyuan sa pagpalambo sa imong kaugalingon kundi ang tuyo nini alang sa pagserbisyo kang Amang Yahweh. So muna usab ang pagkaon mga higalaw igsoon for the sake of humanitarian reason pwede ra gyud tang makahimo. Sumpay ningon sa dinhi ingnon ko kamo nga nay usa karon dinhi nga labaw pa kay sa templo. Ug kung nakasabot pa unta kamo sa kahulugan ini maoy gikahimut-an ko ang pagkaluoy dili ang paghalad dili unta kamo magahukom pagdaot sa mga walay sala. So dili ang kaning kani ang himo sama sa gimo sa mga apostoles nga nanguha sila nangutlo sila mga higalaw igsoon gipakasala sa mga presyo pero kadtong buhat sa mga apostol dili to pwede nimo nga ingnon nga sala kadto tungod kay kadto siya mga higalaw igsoon klaro nga gibuhat to sa mga apostoles tungod sa gikinahanglan gyud alang sa ilahang satisfaction nga makakaon sila tungod kay gigutom anang higayuna. Ang pagpreparar og pagkaon nagpakita kadto higalaw igsoon nga katong gihimo sa mga apostoles that is a way of preparing our foods during Sabbath. Gipakasala ba to sila? Wala. Ningon sa 8 kay ang anak sa tawo agalon usab sa adlaw ipahulay. Kinsa may master of the Sabbath? Yahshua. Di ba? Si Yahshua. Dili ang mga Parisiyo. No, dili ang mga Parisiyo mga igsoon. Nga katong tura lang dito nga nag-ingon nga dili ka pwede maghaling. Ila dayong giapil bisan pa man sa paghaling o kalayo sa pagluto. Pero di kon imo dayang lantawon mga higalaw igsoon, walay labot ang pagluto sa pagkaon. Kadto mga buluhaton lamang nga nag-involve og productive work. Ang pagluto nato aran sa pagkaon wala na siya nagisgot og productive work kundi ihatagan nato og necessity ang panginahanglanon sa atong lawas mga higala ug igsoon. So sa ato pa okay lang gyud as long as ang imong giluto imong kanon dili nimo siya inegosyo. So muna siya gidili kun imo siya inegosyo muna na siya dili pwede mga higala ug igsoon, no? So daghan kayong salamat sa maong pangutana no nga gipadangat sa ato ang suki nating paminaw. Adto kita sa ikaduha nga pangutana. Matud pa dinhi kun ang tagna sa Zacarias 12 nga kun tabangan na og gubat ang Israel unya mubalik na si Yahshua mao na ba ni nga event sa unang Tesalonica 4:16 ngadto sa 17. Matud pa dinhi atong subon kung sa tagna sa Zacarias 12 nga kung tabangan na ugubat ang Israel kunya ubalik na si Yahshua mao na ba ni nga event sa unang Tesalonica 4:16 ug 17. Sa dili pa kita maato sa tubag to ang abot ang mga pangumusta sa atong igsoon nga nagalantaw igsoon Emily Iko Orgando. Shalom
Shabbat Shalom niyo din na sister. Igsoon G. Lord Jimenez Pacania, salamat kayo sa star. Salamat kayo bro. Salamat kayo sa support, no? Si Mang Yahweh parayon panalangin. Kita na ita dito bro. July 28 uban kaloy ani Mang Yahweh, no? Makakuyog ta dito, makabisita ta dito sa ida sa Binone, kauban ni Elder Ryan. Basig makauli ka. Salamat kayo bro sa imuhang star. Salamat kayo. Unya parayon ta mga igsoon. Ato ang basahon una kining naa dinhi sa Zacarias 12, no? Ang kining iyang gi-refer nga teksto mga igsoon naa ni sa Zacarias 12 bersikulo 2, no? Atong basahon usa pa nato hatagan og tubag. Matud pa dinhi, ug aniya karon himuon ko ang Jerusalem nga usa ka kupa sa pagsamparay sa tubangan sa tanang mga katawhan nga nagalibot kaniya. Ug sa Yahuda usab mahitabo ang paglibot sa pag-asdang batok sa Jerusalem. Ato usbon, no, ang pahayag dinhi sa Zacarias 12 bersikulo 2 nga mao'y gi-refer sa maong nangutana. Aniya karon himuon ko ang Jerusalem nga usa ka kupa sa pagsamparay sa tubangan sa tanang mga katawhan nga nagalibot kaniya, ug sa Yahuda usab mahitabo ang paglibot sa pag-asdang batok sa Jerusalem. Naay pag-asdang paglibot sa mga katawhan batok sa Jerusalem ining higayon na iso. Nya matud pa dinhi, himuon ko ang Jerusalem nga usa ka kupa sa pagsamparay, nga usa ka mabug-at alang sa katawhan mga higala ug igsoon ang Jerusalem. So nya ihang gi-connect sa unang Tesalonica 4:16 ngadto sa 17. Nga mao na ba kini sang event sa diha nga kini ang libutan na ang maong Jerusalem ining higayon na. So ang atong tubag ani mga higala isuon nga nagapadangan kining event sa Zacarias 12:2 sinugdanan pa lang ni kining paglibot, dili pa gini mao ang event nga pagpadayag ni Yeshua diha sa unang Tesalonica 4:16 kadto sa 17. Dili pa ni sa mao nga event. Mao pa ni ang sinugdanan sa kasakit sa kalibutan before si Yeshua mo intervene mga higala o igsoon. So kining maong hitabo, kining naa dinhi sa Zacarias 2, sinugdanan ni siya nga ang hinungdan sa dako nga kaguliyang sa kalibutan mao ang Jerusalem karon. So kun imo lang tawon, ara buguning gihimo karon diha sa Middle East. Kining mga nasod karon sa Middle East nagplano nga ilahag yung papawaon ang kini ang Israel. Usa ka himuon niya ang Yahweh nga ang Israel mahimong usa ka kabug-aton alang sa mga tao. So kini mga nasod karon nga uban nga mga nasod naglibot sa Jerusalem, naninguha nga ilahag yung papawaon ang Jerusalem sa mapa. Ang Jerusalem unya ang Israel dili mo pa na masugod. Gani ang mga Palestino nga diha sa Gaza nakita nato kung giunsa pag-atake. So dili gyud na mosugot ang mahitabuhan ng mga kalugson. Hangtod na nga grabe mo abot pagyud ang kaguliyang nga halos ang mga nasod sa diha sa Middle East mo atake. Kunya kun imo lang tawon mga kalugson, dili maka ining higayon na kining pagsugod, dili makahimo ang Israel sa pag-atake ngadto sa iyang kaaway ining higayon na. Kun dili ang Jerusalem ang maong syudad mooy pagalibutan. Unya sa diha nga pagalibutan kay mo mali lang interest nga dili gud nila gusto nga mag-exist kining nasod diha sa Israel. Unsa pa mahitabo dako nga kagubot diha sa Middle East. Pag abot sa dako nga kagubot sa Middle East mga kalugsoon, unsa may mahitabo ani?
muabot ang grabe nga kalisod nganuman tungod kay diha sa Middle East mao ni siya ang usa sa mga dako nga supplier sa oil tibuok kalibutan. Nya kung imo lang tawon karon kung kinsa may nag-hold sa iniyang maong oil diha sa Middle East, ang dunay control diha mga higala ug suod, walay laing nasod kundi ang nasod sa Iran. Yes. So atong nakita no nga sa nilabay nga mga sinimana sa diha nga mo declare na unta ang Iran, ang Parliament of Iran nagkasinabot na nga ilahang i-close ang Strait of Hormuz. Mga higala ug suod, unsa may nahitabo ni grabe ang negosasyon ni Trump nga ihunong ang maong pagpamumba tali sa Iran o sa Israel. Hunungon kay ug nagsigi to sa mga higala ug suod, nagsigi giatake gito maayo sa Amerika ang Iran atong higayuna. I-close to, so pag-close sa Strait of Hormuz ang mahitabo piyaik ang United States, piyaik ang tibuok kalibutan sa kamahal sa krudo, kamahal sa gasolina, mga higala ug suod. So nining higayuna sa diha nga mahitabo ni siya mo sulod ang mo libot ang mga nasud sa Middle East ning higayuna ang mahitabo mga igsoon kontrolon sa Iran ang maong kanadya Suez Canal kanang Suez Canal amo na siya nag-connect gikan sa Red Sea padulong sa Mediterranean Sea kunya mo na siya agianan shortcut na agianan gikan sa Middle East padulong sa Europe kunya ang mahitabo ana mga higala ug suod ang nagkontrol ana karon ang Iran kay kining nasud diha nga duol sa Red Sea, Yemen, Ethiopia, Libya mga higala ug suod nana diha sa duol sa Red Sea nya mga kaalyado biya ni sa Iran nya kung mahitabo ang dakong conflict diha i-close na sa Iran ang mahitabuan na walay supply nga moadto sa Europe, walay supply nga moadto diri sa western part diri sa Amerika nga bahin sa nasod. So sa to pa mumahal ang mga palaliton. Usa may mahitabo human ani nga mulibot ni sila mga higala ug suod diha sa Middle East ang mahitabo ani dili pa ni dayon ang pag-intervene niya suwa nganuman na ay dako nga class nga mahitabo ani sa diha nga himuon ni siya sa Iran, himuon ni siya kanang i-close nila ni siya ang mga agianan diha sa oil, Strait of Hormuz, Suez Canal, kanang Red Sea i-close na mga higala ug suod. Munay propesiya nga gihatag nga paran-awon dinhi ni Daniel nasa Daniel 11 mga higala ug suod 11:40. So pag human adto dito sa Zacarias 12 bersikulo 2 mahitabo nga ang nasud diha unya sa Europe nga bahin nga mooy apike sa pag-close sa Iran unsa may mahitabo ani lantawa verse 40 sa Daniel 11 ug niadtong panahona sa katapusan in the end times sa kaulahian nga panahon matud pa dinhi ang hari sa habagatan musukol kaniya the king of the south unsa may pagsukol sa king of the south muatud pa dinhi musukol kaniya ug ang hari sa amhanan musulong batok kaniya ingon sa limpulos. Dunay clash between the king of the north and the king of the south. Sa nilabay nga atong pagtuon mga isuon ato ang na pinpoint kung kinsa kini si king of the north. Sa nilabay ato disang isigutan unya sa kaduha nato nga bahin ron sa mensahe nga atong na pinpoint kini siya muni ang revival of the Holy Roman Empire nga sa kining last revival of the Holy Roman Empire ang mutagna niini ang mutuman ini nga tagna mao ang European Union headed by Germany ug mao na siya sakyan unya mga isuon sa usa ka babaye nga bigaon munay pagkasakyan unya ma-revive na siya munay gitawag kay sa atong higayon atong pagtuon sa una nga katong gingharian sa una ni Seleucus nga siya mo'y hari sa Syria
mo katoy gitawag og King of the North atong higayon na. Pag abot sa 65 BC, naulipon man to sila sa Roman Empire. Napirdi sila sa impero sa Roma. So atong higayon na, ang gitawag na og King of the North atong higayon na is ang Roma. Unya niining kaulahian nga mga adlaw na anapoy clash between the King of the North and King of the South. So kining King of the North mao ni ang Roman inspired nga mga panudlo o mga tao panggobyerno nga maoy pagasakyan unya sa usa ka babaye nga bigaon. That is ay usa ka relihiyon. Karang babaye dra gisgutan og usa ka relihiyon nga mooy mo dumala sa maong mapintas nga nanap nga mo maayo unya maayo mga higalaw igsoon. So muna siya ang girepresentaran sa King of the North. Niya sa may himuon sa hari sa bagatan, musukol kaniya, no? Ang kining King of the South. Na kining King of the South ato ning parayon sa pagtuon, ato ra nang kinalagbitan na disto pangutana manggod. Kining King of the South mo ni siya ang Iran karon. Mo ni siya nag-lead sa mga nasod din na most of the nation the southern part of Israel. Unya kining King of the South nahimutang kini sa southern part sa King of the North nga mao ng European Union mga higala o igsoon. So kanang King of the South kanang iyahang pagsukol sa unsa nga pagi ningon sa dinhi iyahang pagsukol batok kaniya ingon sa alimpulos uban ang mga karo nga igubat uban ang mga kabayo ug uban ang daghang mga sakyan sa gubat ug siya mosulod sa kayutaan ug mulukop ug moagi lamang mapirdi mga higala ug igsoon. Nga sa ato pa inog penetrate anang Arab countries diha sa Israel. Ang mahitabo na i-close man nila ang kanang mga ganghaan diha ang gates in the Middle East nga mo'y dalan sa mga oil mga higala ug igsoon. Mao na siya kani ang pag-push niining maong King of the South ngadto sa King of the North. Dili na gusto nga ang mga taga European Union i-hold sa Iran ang maong oil kay apektado po sila. So kung sa may mahitabo, mosulong sila ingon sa usa ka alimpulos. So mahitabo na ni a clash between the European Union and the Arab countries headed by Iran. So muna siya atong ginahulat karon nga mahitabo. Muna siya atong ginahulat. So kung mahitabo na ni siya nga mga butanga ang sunod nga himuon sa King of the North nasa 41 siya usab mosulod sa mamahimayaong yuta ug daghang kayutaan ang mga daog muadto sa asa man ning mahimayaong yuta sa Israel mga higala ug igsoon sa Jerusalem nga inog hold sa Iran sa maong kuan sa Israel ang mo penetrate ang King of the North ang European Union headed by Germany muni atong ginalantaw mga higala ug igsoon. Unya once nga mo penetrate ni maperdi nila ang hari sa habagatan musulod siya diha sa Jerusalem. Musulod. Pagsulod ani mo ni ang giingon ni Daniel diha sa verse 36. Chapter 11 verse 36 ningon sa dinha. Ug ang hari magabuhat sumala sa kaugalingon niyang kabubuton. Ug siya magapataas iyang kaugalingon. So pagsulod niya diha magapataas siya sa iyang kaugalingon ug magapadako sa iyang kaugalingon labaw sa tanang makagagahom. So magpadako siya sa iyang kaugalingon nga labaw mulabaw pagani sa makagagahom ug magasulti sa mga katingalahang butang batok ni Yahweh Elohim. Magpasipala sa labaw makagagahom nga mao si Amahang Yahweh ihang pasipalahan. Ug magamauswagon siya hangtod nga ang kayugot makabot kay kadtong gitinguha nga daan pagatumanon. So mahitabo mga kaligson pagsulod niining maong gitawag og King of the North. Kining King of the North muning gitawag ipakita ni Daniel dito sa Daniel City nga mao ang katong ikaupat nga mapintas nga mananap. Unya dito sa pinadayag 13 muning gipakita nga to kang Daniel
Unya pag-abot mo sa 3 masamad ni siya, masamad pero maayo. Pagkaayo ani mga higala isuon mo na ni kining musulod siya balik diya sa mga mayaon nga yuta. Iyang sudlon ug balik ang Jerusalem mga isuon. So pagsulod niya diha sa Jerusalem mao ni ang mahitabo diha sa ikaduhang Tesalonica 3 ngadto sa 4. So pagsulod na diha sa kadto ang mapintas nga hanap nga kanang gitawag ni Daniel og King of the North diha mosulod na siya diha sa nasud sa Israel. Muni ang naa di ato makita sa ikaduhang Tesalonica kapitulo 2 versikulo 3 ngadto sa 4. Ningon siya dinhi. Ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa sa bisan unsang paagi. Kaya maong adlaw dili pa moabot. Kato pa dili pa katong pag-atake, paglibot unya sa Iran diha sa Israel, pagkontrol nila diha sa mga oil mo sulod ang German dili pa kana mao ang panahon. Matud pa dinhi moabot na ang dakong pagsupil batok sa matuod nga pagtulunan. So pagsulod didto sa tao dunay pagsupil sa matuod nga pagtulunan. So dinhi na magsugod mga higala isuon ang grabe nga kabug-at mahitungod sa mga magtutuo. Grabe nga challenges nga ma-experience unya sa mga magtanan nga mga magtutuo. Ug ang pagtungha sa tao nga supak sa Tora ang tao nga pagalaglagon. Mutungha usa siya ug mosulod diya sa mahimayon nga yuta ug magpaila sa iyang kagalingon nga labaw pagkanay siya sa makalagahom. No? Nga magasupak ug makapahitaas sa iyang kagalingon batok sa tanang gitawag nga Elohim. Siya mo'y pinakataas. Iyang ipatuo nga siya mo'y pinakamataas sa tanan nga makagagahom ningon siya. Ug bisan unsa nga ginasimba nga tungod niya na siya molingkod sa templo sa Elohim. So katong pagsulod nila didto ang ilaha tong piltabang punuhay pilmero ilahang tabangan ang Israel pero di ay mga Grego inog sulod nila didto ipatuo na nila katong babae diha musakay unya sa pintas ng anak kanang musakay diha mo na ingon nga mulingkod diha sa templo sa Elohim isip Elohim o magapasundayag siya kung kalingon nga siya Elohim kuyaw na mga higala isuon. So mahitabo sa ni siya. No mahitabo sa ni siya. Sa dili pa ito mahitabo ang unang Tesalonica 4:16 ngadto sa 17. So kini siya mahitabo mosulod usa kining tawo sa sala, tawo sa paglapas sa tuyo sa Torah. Masinupakon ang tawo nga pagalaglagon. Mosulod usa dia ug hatagan siya og panahon nga maoy magpasundayag siya og galingon nga siya maoy kaniang mahimong magpataas nga siya mo simbahon unya ang diya na ang grabe nga deception ngano man ang tao mo tuong muni kwan kay naghatag ni kalinaw muni nag-save sa Israel muni naghatag og kalinaw pero di ay mga higaling suon delikado ngano man i-double seed silang Israel diha na mahitabo ang kini ang tagna ni Zacarias nasa 14. Mo na ni ang mahitabo. Zacarias 14. Zacarias 14 bersikulo 2 ngadto sa 3. Ingon sa dinhi. Kay tigumon ko ang tanang mga nasod sa pakigubat batok sa Jerusalem. Katong man sulod na katong mga European yun ni sulod na dito, nagpataas sa siyang kagalingon. Siya na ni hawd dito sa Jerusalem sa Israel. Ug ang syudad pag-aagawon ug ang mga balay pagatulisan. In the first place, mga higala igsoon, ang pagsulod nila sa Israel, magpa-as if sila nga ilang tabangan ang Israel. Mutabang kunuhay sila pilmero sa Israel gikan sa pagsulod sa mga Arab countries. Pero sa katapusan, ilang pag-aagawon ang syudad ug ang mga balay pagatulisan ug ang mga babayi pagaluguson ug ang katunga sa syudad mahiadto sa pagkabinihag. Pabihag katunga sa syudad mahiadto sa pagkabinihag ug ang salin sa katawhan dili pagaputlon gikan sa syudad. Nga sa ato pa mga higalon i-preserve ni Amang Yahweh
ang iyahang katawhan ni anang maong dapit. Dili siya gusto nga sa panahon nga walay katapusan maagaw gyud ang maong syudad. Kay minahala niya ang syudad sa Jerusalem, mga igsoon. So unsa may mahitabo sa diha nga maagaw na ang katunga. Grabe na ang pagpanamastamas ni ining maong mapintas mananap kining gitawag og King of the North dito sa Daniel 11:40, mga igsoon. Sa diha nga sudlon na unsa may mahitabo, nindot kaayo igsoon ang pahayag sa 3. Unya si Yahweh muasdang ug makig-away batog ni adtong mga nasod sama sa iyang pagig-away sa adlaw sa gubat. Hopeless ang Israel. Wa na gyoy igong kusog ang Israel nga musukol tungod kay nakasulod na, nakapenetrate na ang maong mapintas ang hanap nga mo'y mulingkod diya sa templo. Hopeless. Kinsa may makig-away, ang makig-away mga igsoon siya ang Yahweh. Siya mahang Yahweh ang may makig-away. Siya mo intervene alang-alang sa iyang katawhan mga higala o igsoon. Ug mao kini ang katumanan diha naon niya mo pa ni pagtuman sa unang Tesalonica 4:16 ngadto sa 17. Mao na ni mga higala o igsoon. 4:16-17 sa unang Tesalonice. Ingon sa dinhi. Kay ang atong agalon gayud mao ang manaog gikan sa langit uban sa singgit sa pagsugo. O sa tawag sa punuan sa mga manulunda ug sa tingog sa trompeta ni Yahweh. Ug unya ang mga nangamatay diha kang Misaya muuna sa pagpamangon. Ug kitang mga buhi nga mahabilin pagasakawon ngadto sa panganod uban kanila pagsugat sa atong agalon diha sa kahanginan. Ug sa ingon niini kita kauban na sa atong agalon sa tanang panahon. Usa pa ni sa mahitabo mga higala ug igsoon. Human nga katong Daniel 11:40 mahitabo do siya. Musulod mo sis motoy paghari na niya sa katapusang paghari gyud sa pinakabangis nga paghari o resurrection of the Holy Roman Empire mga higala. Human ato wa nagyoy ikasukol ang nasod sa Israel. Usa pa mo intervene siya mahang Yahweh to save his people. Ug sa dihang pag-intervene na niya, iya nang ipasiguli ang tinuod yun nga kalinaw. Pinaagi kang Yeshua, mga higala ug igsoon. Nga siya na ang mudala, siya na ang hari, siya na ang mudumala sa tibuok nga kalibutan. Uban sa kalinaw, mga higala ug igsoon. Kauban ang iyang mga niluwas. Nga mo'y maghahari uban kaniya. Sulod sa usa kalibo katuig, mga higala ug igsoon. Sumuna siya ang mahitabo. So dako kayo na siya og panalangin alang kanato ang mamuto. Ang atuan ay karon mga higala ug igsoon unsa man lahutay sa tong pagtuo. Lahutay once nga mahitabo ni siya. Grabe nga kalisod ang ma-experience sa katawhan. Dili lang kay sa Israel, tibuok kalibutan. Grabe kalisod. Ano man amo mahal gid mayo ang maong mga palaliton ni kay once nga i-close na sa Iran ang Suez Canal, i-close ang Red Sea, i-close ang Strait of Hormuz, mga igsoon. Kuyaw kayo na siya nga mapakita. Muna nga i-double mo sulod dili na gusto ang European Union nga ma-hold na sa Iran muna iyang sulungon matud pa sama sa usa ka limpulos. Ug siya may makontrol. Sa diya nga makontrol niya, siya musulod ang mo-hold sa Israel unya magpatuo dayon nga siya mao ang kagagahom. So kuyaw na siya, no? Tungod kay nakita grabe ka pintas na siya nga katapusan nga resurrection sa Roman Empire, mga higala ug igsoon. So muna siya ato ang ipaabot nga mga panghitabo. Kining nahitabo nga ceasefire karon usa ni siya ka dako nga panalangin alang sa katawhan ni Amang Yahweh nakitang tanan magpreparar mga higala ug igsoon. No? Dili lang kay magpreparar sa unsa nga mga butang, kundi labaw sa tanan atong ipreparar ang atong pagtuo aton ibayaw. Okay, at the end of the day, wala tay bisan unsa nga madala mga higala ug igsoon. Kung mahitabo ang dako nga kalisod, kun dili ang ato lang yung pagtuo ngadto ni Amang Yahweh. Dalaygon siya sa walay katapusan, nini nga nga takna karon iha tanang nakadungganan. Salamat kaayo sa mga pulong atong natun-an dinhi nga kapuno kagabion. Wa na gud ta igong panahon, no? Umana gid atong
1 hour dalaygon sa bayawe ug salamat usab sa mga lantaw karon sa atong Facebook page, no? Again, salamat kaninyo kunya ingon usab sa ato ang mga nagasunod sa atong programa dinhi sa Kahanginan ang balik sa kamatuoran. Siya mga Yahweh magapanalangin kaninyo ug ato kining tapuson ang ato ang programa dinhi sa Kahanginan pinaagi sa kapag-ampo. Dalaygon ka sa walay katapusan. Avino Yahweh Elohim, ikaw ang gamhanan, ikaw ang hari sa universo. Walay sama kanimo sa pagkagamhanan. Dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat amahang Yahweh sa imong mga pulong na among natun-an nini nga kagabion. Salamat sa imong pagkamaayo nga ikaw nagahatag kanamo, padayon ka naga-provide sa among mga panahon sa matag adlaw. Hilabi na sa kupot nimo sa among pagtuo nga hangtod dining mga taknaa nakahimo kami sa pagpasidungog diha kanimo amahan. Dalaygon ka sa walay katapusan. Tabangi kami amahang Yahweh sa among pagtuo na dili gayud kami mawala, dili gayud kami amahang Yahweh mapukan ang among pagtuo kun dili himo ang kinimulig-on pagayon nga inog abot nining maong mga takna sa kalisod nga malabot ang mahang Yahweh, mahimong andam kami sa atubang niya na o makalahutay gayud kami ang mahang Yahweh ug mahimo kaming makaambit gayud niya ng imong gitagana nga ganti sa matag usa ka namo. Dalaygon ka sa walay katapusan. Ikaw padayon mga panalangin sa mga katauhan nga nagapangita sa kamatuoran. Panalangin kini mga pulong amahang Yahweh nga moturok kini sila mga kasing-kasing ug mahimo nga mulambo kini ug magapamunga kini maayong mga bunga ug magadaghan pang mga katauhan nga magadayeg diha kanimo sa panahon una sa imong pagpadayon. Dalaygon ka sa walay katapusan, kini tanan amo ginapasalamatan, pinaagi sa gamhanang ngalan sa kaluwasan, sa ngalan ni Rabbi Yeshua HaMashiach. Amen. Hallelujah. Daghang salamat sa ato ang mga Facebook viewers. Shalom kaninyong tanan. May Yahweh bless us all.